Hawa, may hawa. Hawa, Inday. Isang Inday lang ga, ni Mama. Ano naman? Ano luto sa ko. Ano luto sa Mama. Mar, kung nasa ni bata, Mar? Kugusa sa Inday ba? Corn beef akong gigamit. Way, mahal kayong ginaling. Pero lami kayo ni sanan guys, luman ani kay daghang ani sumbak. Oo mo gwa ko namahuan. Nasa kay namahuan oy. Kasi nabuang na tani, isa no na. Guys. Daghano na akong spaghetti guys. Usabi mi ka batalyon diri. Naay mga bata ba. Anak na pagluto, dili kay magtitihik kag luto. Ante kana mi suban. Kana. Sige, concert. Lechon. Lechon? Lindot na lechon ko sa. Tagis raman eh. Mamay baligya nga ko Andres, saulang ta. Ay mo pagsaw. Lain mo plato ron ma. Pagbaw mo ni kanon. Madala tong kaliro dali Andre. Ayo palihat pa ilata Mar. Nakulisa ko nga dito eh. Saming green. Ano man ito? Nala. Nakoy tig video dire si Andre. May tig video nako. Ya anak na siya guys. Ya ako na siyang iana. Doon ako guys. Ataro nga oy. Daghang igsagol no. Anak ko magluto og spaghetti, daghang igsagol, way tiktihik. Totoy ka. What? Day na napay bata diri ay sila totoy kuno siya na eh. Akay. Sana man ay. Mututoy man siya guys. Oy. Totoy nagluto man ko diri. Oy. Awag do. Spoiled kay ning anak ni Chimchim na. Spoiled kay ni siya nako. Iya musukol siya wa. Ano man ka totoy ka? Totoy ka gito totoy tadali din. Totoy tali. Nagluto pa mo ko. Tawag ka papa day, nakaw mo day. Day tawag ka papa Minchong day. Ay kaptiya. Iatras adoy namura naman kag mutikig magkag-apil noon. Duha na kabuok. Duhan kay na. Syaro.
Ay, daghan ka sa. Asawa. Sumuli to sinsin karon. Abi na kung gabiin sa muli. Ako sa tiplahan og aji ginisa.